Ang sugilanon sa kabuhatan. Sa pagsugod sa Dios, pagbuhat sa kalibutan, ug sa tanang butang sa kalangitan, ang kalibutan hawang ug walay hitsura. Ang kadagatan gitabunan sa kangitngit, ug ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa katubigan. Unya mingon ang Dios, mutungha ang kahayag, ug mitungha ang kahayag. Nahimot ang Dios sa kahayag nga iyang nakita, o gilain niya kini gikan sa kangitngit. Ginganlan niya adlaw ang kahayag, ug ang kangitngit ginganlan niya gabii. Milabay ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang unang adlaw. Unya mingon ng Dios, mutungha ang usa ka wanang nga magbahin sa katubigan, og nahimo kini pinaagi sa gibuhat niyang wanang. Gilain sa Dios ang tubig nga didto sa ibabaw gikan sa tubig nga dinhi sa ubos, og nahimo kini. Ginganlan niyag langit ang wanang, milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon. Mao kadto ang ikaduhang adlaw. Unya mingon ng Dios, matingob sa usa lamang kadapit ang tubig ubos sa langit aron mutungha ang yutang mala, ug nahimo kini. Ginganlan sa Dios og yuta ang mala, ug ang tubig nga nalain. Ginganlan niyag dagat. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya mingon siya, muturok sa yuta ang nagkalain laing mga tanom, kadtong may binhi ug kadtong mga kahoy nga munga, ug nahimo kini. Busa miturok sa yuta ang tanang matang sa tanom. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikatulong adlaw. Unya mingon na usab ang Dios, mutungha ang mga iwag diha sa langit. Maoy magbulag sa adlaw gikan sa gabii, o magpaila pagsugod sa mga adlaw ug sa mga tuig, ug sa mahinungdanong mga panahon. Mudan-ag kini sila sa kalangitan aron paghatag og kahayag sa kalibutan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong iwag, ang adlaw nga maoy maghatag og kahayag sa panahon sa adlaw, ug ang bulan sa panahon sa gabii. Gibuhat usab niya ang mga bituon. Gipahimutang sa Dios ang mga iwag diha sa langit aron magdan-ag sa kalibutan, ug maghatag og kahayag sa adlaw ug sa gabii. Maglain sa kahayag gikan sa kangitngit. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya milabay na usab ang kagabhion, ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikaupat nga adlaw. Miingon na usab ang Dios, puno ang katubigan sa nagkalain-laing mga buhing mananap, ug mapuno usab sa mga langgam ang kahanginan, ug nahimo kini. Busa gibuhat sa Dios ang mga dagkong mananap sa kadagatan, ug ang tanang matang sa mananap sa katubigan, ug ang tanang matang sa langgam. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat. Unya gipanalanginan sa Dios ang mga mananap sa kadagatan, ug giingnan, sanay kamo ug lukpa ninyo ang kadagatan ngadto sa mga langgam. Miingon siya,
Sanay kamo og milabay ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Kadto mao ang ikalimang adlaw. Unya miingon ang Dios, mutungha sa kalibutan ang nagkalain-laing mga mananap, mga kahayupan ug tanang matang sa mga ihalas nga mananap, ug nahimo kini. Busa gibuhat niya ang tanang matang sa mga kahayupan ug mga ihalas nga mananap. Nakita sa Dios nga maayo ang iyang gibuhat ug nalipay siya. Unya miingon na usab ang Dios, buhato nato ang tawo sama sa atong dagway. Sila maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki ug babayi, sama sa iyang dagway. Og gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat. Ug do malaha ang kalibutan, kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa mga tanang ihalas nga mananap. Unya miingon ang Dios, gihatag ko kaninyo ang tanang matang sa tanom nga may binhi ug ang tanang bunga sa kahoy aron inyong kanon. Gihatag ko usab sa tanang ihalas nga mananap ug sa kalanggaman ang mga tanom nga lunhaw aron ilang kanon. Ug nahimo kini. Nakita sa Dios nga maayo gayud ang tanan nga iyang gibuhat ug nalipay kaayo siya. Milabay na usab ang kagabion ug miabot ang kabuntagon. Ug kadto mao ang ika-unom nga adlaw. Nahuman pagbuhat ang langit ug ang yuta ug ang tanang butang nga anaa niini. Sa ikapitong adlaw nahuman sa Dios ang tanan niyang gibuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw ug gibalaan niya kini. Sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat ug mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Ingon nini ang pagbuhat sa kalibutan ug sa tanan nga anaa sa langit.